Mga kawani sa Regional Inmates Welfare and Development Division nagpahigayon ng exhibit diin ilang gipakita ang ilang abilidad sa pagbuhat og paper crafts dinhi sa Cebu City Hall. Ang exhibit nga gitawag og Creation Behind Bars Inmates Livelihood Products Exhibit and Trade Fair 2016. Mutanyag og lain-laing obra sa paper crafts nga ginama gikan sa recycled materials og aduna sa mga miniature models nga hinimo gikan sa mga pages sa telephone directory. Gawas sa mga paper crafts, duna sa mga nagkalain-laing furnitures, paintings, bags, mga trapo, mga pitakang ginama sa beads o uban pang mga butang nga hinimo gihapon sa mga binilanggo. Ang exhibit nga nagsugod ni adtong Lunes, November 21, bunga sa nagkalain-laing programa sama sa skills training, ALS o uban pa nga gipahigayon sud sa prisuhan sa rehiyon alang sa mga inmates. Ang kita sa exhibit gamiton sa mga binilanggo alang sa umaabot nga Pasko. Mahimong mabisita ang exhibit sa Cebu City Hall matag adlaw sugod alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ayaw kalimot sa paghapit sa Cebu City Hall tungod kay ugma, November 25 nalangkutob ang exhibit. Kini si Quincy Jones Adriano, kauban si Tuvia Kaiko Galion, USJR Interns, Sunstar, Pilipinas.